dala na mo dire. Na unsaon na to ani ron? Asam tam nga gini bay. Sikto guro dato guro bay. Nay balay dato bay oh. Dito ta mga tulo. na bay. Tuon Ah, na to bay. atuon guro na to na ato nang baklayon. Kay para kadungdong. Nga talang naman tani. Hinay ta ni baklay. Dira lang taagi dala na bayo. Hapon na Wala ba day dalan dira wala man. Hapon na wala Dalan pa din na. uli. Kersadam na. Sada din na diya bay. Sada din na. Siguro bay. Hapon na. Sa pagpuli nga talang ganit ta. Dira lang taagi bayo. Ta maginaina lang ta kay basig makakita tarog balay atong katulugan. Tana. Diha lang taagi bay. Gabi na bay. Bay. Mata na bay. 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 Asa ko na ko sa langit. Langit Oo, bay. Langit bay, langit. lagi na, Tana, bay. misteryo. Misteryo. Are na bay. Mo ka ni dala na din pre. Largo lang ta pre. Ay mo sa pagi nay kahoy atong na. Bay. Ay mo sa pagi. Kahoy. Ay mo sa pagi. Uy, tapi. Uy, magunsa man mo dire. Inay ta bay. Sa mo na bay. Natalang minong. Gidran napita kay tanang nang ana dili na kabalik. Dire mula mo agi oh. Nong. Salamat kay Nong. Bay, may balay na bay. Ano lagi bay? Ni balay dari bay. Pedapling pud anak. Na no bay. Pagdalin mo bay. Sorry bay, sorry. Tana bay kay. Kira ka bay. Na oras kira ko bay na natin katulugan to na. Yes. Bay, kita kas ko nakitaan. Ako nakitaan ambot di ko kasigurado. Tarong din ha bay. Lagi. Bay, joda ko ana bay. Umok gina bay. Bay. Gid na ulo nang natawhan oh. Kuan tagi mo diha ron. Bay, ito bay. Ako trabaho ko. Dili mo bay kay makauntog ko ron. Dili mo makautog ko. Bay, ungo gina bay. Asaron bay. Asar. Bay, daog na diha bay. Labay. Saan na punta? Ako bintana dili na sulod. Bay. Unsa man na dire? Ako. Tanggap siguro. Wala. Ayaw ni Patya. Tawagan natin si Marvin. Hello. Dalay ka rin kay ato rescue si RC na sa sunod. Hello, ara ra ko dra kamog dako armas. Ana sila. Salamat tinigdagan mas.